Oh, pasahero mo guro niyo, arang-arang kay duha na may. Ay, arang-arang, murag duha na lay kulang. Oy, pag sure dia, mao na akong booking. Ay, kalimot ko gangyo nimo ganiha ba? Utangon sa na complete ya. Kaya yun. Uy, samtang wa pa untay nagturno ba? Wa pa ko'y kauban para masulo na kong pasahero. Lagot traba ko aning ubang habal-habal diri kay bisag di ilahang turno mangilog og pasahero. Ikaw pa una turno? Oh, ako giyo na kay ako ra man isa diri. Basta ako sunod ron na. Time sa, nabi ako'y booking. Basig mo abot ba? Ako'y automatic mo hatod ato ha? Ah, pagtarong dia basig patik-atik ra kag booking. Hanggol ba kay kag pasahero? Sure lagi. Basta booking na kutudaan, karon to silang oras sa maabot. Basta ha, ako agi itong booking na to. Isa na turno ra. Ah, siya. Diri ka sa kwadong kay ako'y una turno. Oh, dugay pa ya. Upat ra ba akong setting nga kulang pagtulo. Kaya ta, reader mo niya upat ang sakay. Jodong, isa lang akong ipaabot ka to akong booking. Sige nahan ka mo sabay. Sige, dira na ako si Maya, bro. Siya magay nag-una turno. Diri gyud ka mosakay sa kuha, kapoy ra ba kay paabot og pasahero diri. Ay, nausa man kaya ayaw pagbuot sa tao wasa siya musakay. Asa naman to kong booking? Oy, dugaya ba to? Ana baka to kung booking di ano, say di ba na mo tunong sabot. Oh, pasahero mo guro niyo, arang-arang kay duha na may. Ay, arang-arang, murag duha na lay kulang. Oy, pag sure dia, mao na akong booking. Ay salamat ni tunong gid sa sabot oh. Ya larga ta ya. Unya, ngato siya na ko ni. Dong, basig kusunada ka, sabay na lang. Ya, pwede ko masabay saya, kay nagdali po ko ba? Di lagi pwede dong kay ako'y una nagturno diri ba. Isa pa wa pa yung ko kabiyahe, wa pa yung ko'y kita. Ay, naunsa man taon ka. Oy, ang pasahero, gusto rin mo sakay sa kuwan, niya mo pa yung langan-langanon. Ya dugay pa mo ya. Nagdali biya ko ba? Isus, ay pasagdain na dong, ay tuwa na niya, Bersadri, sakay mo squaw. Ah, sige, dala, kanang kahangol nimo mo resulta ra gyapon na. Oh, sige na dong, dam, dam, sakay mo dam. Sagdain na siya. Nang kahangol nimo mo resulta na magabaan ra ka. Ay, dire na mo. Ay, dire na day mo. Dira ko ya. Dili ra pud kuya. Sige. Ay, kalimot ko gangyo nimo ganiha ba? Utangon sa na complete ya. Ya, kuha pud ya ba? Medyo apiki mangod kuya, utangon nang sapod na ko ya ha. Na, wa mo magsulti oy. Unya, unsa may tubil na ko ni ron?